Mga kapuso, kasamtangang nahanaw ang epekto sa trough o ang extension sa low pressure area. Ridge o extension usab sa high pressure area nga nasinati karon. Matod sa Pag-asa, kung aduna may uwan sa pipila ka bahin sa nasod, sangputanan kana sa localized thunderstorms. Subay sa data sa Metro Weather, ubos lang ang kahigayunan nga uwanon ang Eastern ug Central Visayas, gawas lang sa pipila ka bahin sa Sugbo. Posible usab nga wanon ang dapit sa Northern o Central Luzon, lakip ang halapad nga bahin sa Mindanao. Sa special weather outlook sa Pag-asa, may raman ang panahon sa hapitan ng dapit sa nasod karong Huwebes o sa Biyernes Santo. Adunay localized thunderstorm hinuon labi na sa Kabisayan ug Mindanao. Sa pag-abot sa Sabado Santo o Sabado de Gloria ug Easter Sunday, adunay hinay ug dali ra ang pag-uwan-uwan sa Luzon. Ang ayang mangandam usab ang Kabisayan ug Mindanao sa uwanon nga panahon tungod sa nagaduol nga LPA.